Adto na ko sa kalong be. Naginuktok man eh. Sana ba kay giunahon eh? Long! Long! Oh, Unsa man ka diha? Nuktok man ka? nokto ko kay tan-aw ko sa akong basakan kay magpatanom ko sunod adlaw. Sa basakan? Kinsa man ning basakan? Ako ning basakan. O imo na ini. Oh. Sudpod. Wa man gud kay inay tao dere. Ako nang basakan. O imo din ang basakan. Ako si Birds. Ay, ikaw si Birds ay. Oh. Mao imo ning basakan di ay. Tanan diya makita ang tanan diya. Gikan nito sa kanan. Ako tanan. Apiling diri speakers Birds. Apila. Diri. Oh. Pa wa may tao diri. Abi na ako kakurat iya. Nangita gani kog trabahante karon. Apa apply na lang ko. Oh, pwede pwede. 200 ang adlaw. 200 ang adlaw. 200. Unsa may trabaho nako? Imong trabaho nimo, magsuyop ra ng tubig. Kining tubiga, kining tubiga ako Oh. sa iyo po. Suyop po nimo. No, no. Kining tubiga. Isod pod, suyop po man tubig. Hay buga. Diya ra gyapon. No, no. Ay imong trabaho nimo, water pump ka. Ah, water pump. Ibuga ra pod. Ibugar ka po sa basakan. Ngano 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 ganaman akong trabaho unsa para unsa man na? Para mawa ang mga mamang. Dire dire para mawa ang mamang. Sa ato pa alcohol mamang. Ano yun? Ah. Unya magkasulod na yung trabaho nimo. Oh. Adlaw 200. Libre 200. Libre. kaon. Kaon. No, Kasunod no, no. ginamos. Kasunod ginamos. Kini nagya mo kay trabaho. Kining lubi. Unsa man na? Imo na siyang Unsa man ang lubi? harbison. Wa man ay bunga. Ang bunga na invisible na. Unsa pagharbisa lang wa man ay oh wa. Wa man ay bunga. Di Wa man ay bunga. di nimo na makita. Invisible ang bunga. Imo ra na siyang hikapon. Tanawa ra na oh, tudloan na oh, ha may bunga na, ha may bunga na. Naa na bunga, kung imo na sakon. Tig harvest og Tig harvest og lubi wa man kay nay bunga. Naa lagi na bunga, di lang na makita nimo kay invisible ang bunga na. Ah, asa pa man imong guan birds? Asa pa man imong yuta? Oh. Kini saging makita na siya. Oh nya kanang saging makita, ginanaman gyud na. Kay dako naman. Nya kanang lubi, wa man makita. Lahi na siya breeding. Alay na breeding. Oh, no. Kini buwang na mao na nakita Oh. nakita ang No, no, no. Kita na. Inghod pala. Ano siguro? So nakasabot ta. Oh, sabot ta. So, sugod ko ma. So gud ugma, Tig soyop ko og tubig ibuga sa basakan. Oh, no, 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 no. Magsugod ka og magtrabaho alas 2 sa kadlawon. unsa? Magsugod ka trabaho alas 2 sa kadlawon. Alas 2 sa kadlawon. Oh. Sige, sige, sige. Nya mo to. Oh, nakasabot ta. Lamat kayo. Oh, sige. Ilay lang sa ta. Ako na si Birds. Birds ka? Oh, birds. O si Kalong ko, si Kalong. Oh, sige sige. Lamat.